Yo, what's up mga kapobre? Na ako sa kubo-kubo na mo ron. Mga kapobre, niya magdahinot ko panday-panday kay taas kayong adlaw ng trabaho. Ang akong pararin niyo sa motor, ako lang ipalit og materialis para natay mapanday-panday. Atang-atangi lang ninyo, balik lakan sa tag. Ay, good morning mga kapobre. May buntag ya. Wala mi trabaho, duha ra ka adlaw mo trabaho. Lunes ug Martes ra. Balik sa 4. 5 ka adlaw tambay. Ngita tanig mahimo ni basta mangitag. Kore-kore ani nga. Dito mabakante kay sayang ang mga adlaw. Dahil malhin sa ko sa gamit speakers kay kani dire waso ni gripper ni sa iya dire ilang balay gripper ni gahapon ya mo steady lang mo babay pre palit ako tanon para pamahaw pagatas ba sa tong sawa. Asa mo ning kuan utan. Oh. Kita-kita ala ta pag abot dito. Bye. So, what's up mga kapobre, abot ako. Diyan ang among utan. Kung asawa nagtungog sa iyang living, dihe siya sa mua de. Ilbo, anak Milba. Mangita ko karong trabaho kon. Dihala sa mo. Bye. Yo, what's up mga kapobre? Na ako sa kubo-kubo na mo ron. Mga kapobre, niya magdahinot ko panday-panday kay taas kayong adlaw ng trabaho. Ang akong pararin niyo sa motor, ako lang ipalit og materialis para natay mapanday-panday. Atang-atangi lang ninyo, balik lakan sa tag. Balik na sa tag baklay. Kay para di ta problema sa itong motor basig madakpan ta ng lakaw sa taron isugal lang sa nato sa itong balay para makabalay ta kay lisod ning mag-ipon ta daghang yaw-yaw para mausa na ang kuan mausa ng problema hindi na ta problema si yaw-yaw nila mabasa. Yo, what's up mga kapobre? Kuha siyang gamay kay paningot akong itlog sinakasaka dito sa akong baho dali ay mauni siya dali mga kapobre oh ya ito akong mga kahoy akong sintura wasa musta man inyong New Year na mga kapobre. Hindi kita kulumboy mga kapobre ha. Okay mga kapobre.
Uwi lang din.
Ay, yo. Ah. Ti, daghan eh, ti. Pagka, Ah. isang pinagaman sa piso. Lisod kayo siya mga kapobre. Dining dapita, lisod. Ay mga gabi-gabi ba? Hindi na to. Ano din ang tagiya, basig masuko. Kasi ubos ang trapal mga kapobre.
mga kapobre kay parang kapatong ka. Hangin beda. Hangin din mga kapobre. Sekuntar 6 step. Mau kita oh. Kasapot na ba? Minsan na tayo. Han.
Yo, what's up mga kapobre na pamudya? Stilan. Ita gini maghimo tag atong kaugalingong pamilya no. Tawag mo to mira. Yan mo. Sexy ni Pacquiao ah. Style. Pakuran ko mga pobre. Ay, Ha? Isi galit ka. Kailangan 2 por 2 na. Ha? 2 por 2. 12. 12. Kailangan. 2 por 2, 12, 140 y... Size mo siguro to? Na 180 y kuaning 2 por 3. Asa nga nakanoy? Iyo eh. Ato sa kuan, Kapitol. Kasi kay. Punsi ba, Punsi? May Indiles. Guzman. Atbang sa kuan ba? Ah, Guzman, Ponce. Oh, atbang sa Barangay Hall. Ada sila nga dahil tagasa. Sila ray able kaya dito? Ito, gahapon. Sila ray able. Ada nga na. Kanoy og ang katong diri sa forestry wa man. Dito ko ka kuha ay eh. May Kulingaw ani niya. murag Adlaw ko trabaho ni. Ako lagi pang renew. Ako lagi pas materialis. eh nilata ba mo? Sarap ka, masap-sap ka. Ako lagi. Palit ko sa materialis kay Kantitaan pa. makanpit ani. Adlaw say.
bahay basta nanay. Reales. Gani kita ka purma. Ito bukid kay magkuha tag ng kahoy na lignin pwede na. Diri wa kwarta wa. Samok ng trabaho rin. Patong dito. Inapit na mo. Karakal mo. Yo, what's up mga kapobre? Napurma-purma na tong palasyong gamay. Paglansang na na, ugsin ang kuwang. Babay sa akin, may snack ako. Yo, what's up mga kapobre? Makaon sa ako, gutom. Ivan! Ivan! Kaon sa ako, gutom akong tiyan. Hilab.
deliver niyo ha. Eh. Baboy niya umag to kasi. Baboy man siya. Dudong. Wala na yung baba. Dudong. Ay, gumana ka na. Karon mag-atok na tayo mga kapobre. Para di na makuha na itong bus.
Okay na mga pobre, nanatay atop niya. Ato sa nirong bungbungan o trapal, antay trapal na to. Bungbong na to diri sa kilid. Abot-abot lang mga. Muna kong year end vlog mga kapobre. Napisa ta kay sa oras ha. Time check tabi. Hapit na alas 2:30. Kaning mabanga kag trabaho di murag nagigana bang kaon bang ganahan ang sig trabaho. Akong umahaw gani dang paniudto to. Ako paniudto ron dang sang panihapon. Kapi-kapihan na ako san kay mo kong gusla ah. Smoke ni silinga sa music eh. Kira ita. Ngatul kuskuan. Ang buwan sa atok ining sikwa ba nga ng bite ni kahoy oh. Kini kahoy ah. Yung bite sikwa na. Ya, wala makuha nako. Kasi nako. Ang antan siya putlong kay oh. Tanawa ko akong atop oh. Hindi ka sibog dito kay kahoy. Nakaputla kay sampan ka tagiya na. Ibang tas tagiya dali na. Lahan na niyang lugar. Ikaw termuyo eh. Napisa tayo ninyo mga kapatid. Lagro na pag nagpabuto ron. Ilis na ta kay sugdan na to. Iwas taglansang atong kuan, ubra. Lansang lay kulang ato mga kapobre sa tunga. Si kadaplin man na ako siguro kay ang hangin usog ba basta lupad ang tusin. Sa taman ato pa nako sa atop karon mga kapobre maglansang ako sa tiwas ani akong balay diri mo ni siyang katul kayo ni naay kapot aning mga kuan sikwa katul kayo panit.
kumana kung kuan dito. Hindi lang ko ito bakong vlog mga kapobre. Taas na yung vlog mga kapobre. Palihog na kung subscribe diya sa kung ka-subscribe. Ang like ay kalinti. Merry Christmas ninyong tanan o Happy New Year. Bye bye.